Bahin man, pilay bayad sa tag-kilo. Bisag taga nagutag ta no light. Tagay na sa nulat mo sa sisi. Kuan, imoy. Dati. Nako na, imoy. Ako to sali. Kay. Sabok mo. Vlog na kasi. Uli. Hey! Have you ever tried? Nahugno na gumhug na hulak ang aking himaya. Nahugno na gumhug na hulak sa imong pagbiya. A few moments later. Motor ka sa baran? Ay, asa mo? Mga mo talaga ilas ng sinyo. Mga muti mo. Nga naman. Asa ba ka pa dong? Kulong sa lagi Hubagman ka ajo. Magkubra. Bayad pangutang ba? May stat ba ng imong gold? Taga-vlog sila, mo vlog so kadiyot. Ang gupaham ka ajo, oy. Ha? Lupig man mi. Kubaga maginaha. Hubag magtanan. Grabe hubag magtanan. Kubaha may bag ara. Hubag ka ajo, oy. Hubag mong krutring, ha? Hubag ka ajo mong tunot. Nagniwang man Siguro na nimo. Pinagniwang man siguro ko. Nagniwan hubag man lagi gyapon. Ajo ara mga kabusok, pero nagkumot-kumuton. Ya guys, kani sila guys daga pa ni. Ang darangit ako ulit sa forever. Basta makaangay mo. Comment lang mo na kay. Ang ingon naman sa nga namin comment. Nga. One. Nga. Palips. Naniskat na buntag sa zoo. Hello, good morning guys. Ape-ape ko sa ilang vlog kay aro pong napoy makita ba na galing dai pag mo aga ng foreigner. Ang kuwahag wait. Oy. English speaking dito. Na mo at pitapod na. English pa ka na. Aw di pa matakaado ka mag-English di mag. Kasi lang katarang mo ka. Uy. Tawa nakasabot siya sa isang istorya. Basta kanina na ka sa Pilipinas ka. Wala na dekat Amerika. Ay di pud ang mga Amerikano. Ang paha ng edad. Bila ba ito? Ara pa ka nito mo kilay na. Dito, kasi may nagkilay ni mo. Ako ra. Lugig lagi mi. Ito ko kamo ugad si magtapi. Tama lang pa rin gilay yun. Isa ara kalami ito pagkilay. Tutuon puta ka lagi ano. Kasi pagpakilay-kilay pa pag magbayad pa ka. Sus, wala. Ako na talaga ang bayad. Service. Wala sige, babay na. Grabe. Amin. Kita ka forever. Ina ba ito kay forever? Kita ka forever sa Tagbilaran. Pagkita ipog ko. Daghan ng emo diha kay naunay magkadiha sa vlog. Unay. Unay day pod. Sabi akini. Uy. Sabot res. Paante pa ang padaos. Yan na po. Kilapok pa man doon. Saan ni pagpadaos-os. Ano may iwahin yun? Lapok man. Nakapadaos pa. Na may ugat na na. Padaos mo may ugat. Kare kene? May iwahin ang data mo dito. Oh, hindi sa kaging ang grabe mo tong labiat eh. Mga ano, daguan. Sige, mag-uwan. Puno isda ko nga brown. Ay, sige, mag-uwan. Nangakuan mo siya. Nangabanlas yan. Napatay na dagdag ang kamatsili dana. Ito, punuan. Nasa ko nga ning makasos. Ay! Baka. Tambuk. Basmag. Tingani ang paliton baka karong nakoy ate manon. Aw na ko ni pang minjo ay tire. Dalamin nga ni kay nakoy ang patambukan baro ang pakaslan si Idi Boy. Kiss. Yes. Naana to. Kiss ka ba ka? Ano ron sa bakay? Ali ma. Ah, kang aloy ni. Sakay ko rin lang. Uy, kang aloy ni baka. Sakay ko no. Ano si paun ta? Di mo gumasak yan ng baka, buing. Di Ka, baura. Diyan ka baura. La ako sakay ko. Sakay, kaya mong lagpot ka. Lajot sakay ko. Awa. Pasakalig na sa dinahan. Niwang mo no. Kitaan magusok. Alay ka ajo.
Katawag ila dito. Bata pa mo tong ila. Bata mo pa ni. Pa ni tuig. Wa pa. Bata pa ni kaazo. Ah, masakay ko. Dalayor. Hindi lagi maitot. Tanama. Bitaw. Lagi, bitaw. Sakay eh. Kadaw bang nati pagaling na la. Masakay ko rin. Paan sa kanilang barang ko. Nay, da pala hanggan samot. Sakay sa kuma. Akaw do ko suwag sakay baka. La, kang hagbangal ka sa tiya ka. Lagi. Dili mo Di lagi na pwede sakla ng baka. Di sa pares kabaw. No pasakay, hindi na pasakay. Pati mo dai ay wala kong laki. Kami lagi nga ni. Badi di ay badi. A few moments later. Ang sama na. Kasi na mga short. Ano may short na habilin. Minsan nagbong lagi ko. Na-shot ko ratos na Dagan ka. dagan na-shot ko ratos ka ng atabay. Nalagi short nga gibilin. Kasabay. Oh, rato ko sa atabay na shot. Short ni mayor. Lag, dit-dit. Nabili ng short. A few moments later. Ano ko din na-imagine ako kung madali ko rin pa na Ano lindahaw? Ay, may nagsabi. Parang dengan dagan. Lamiyan na sa mga kasada sa mo. Tagmahama na ni Gwe din eh. Lami. Abi mo timaan pag nila uno dit. Eh, ko ba naman yung daan? Kung madaot pa, okay ka rin makadaot. Ang madaot man. Kay. Ito talapit sa murag wa pa kubkubi. Eh murag kinubkuba naman eh. Kaya bang wa pa na? Na okay. Enza, mamili sa minarig na yung azuhon ba karang Wa pa kubkubi. kay iha mo tayo po. Iha man ang wapa mapuling kay. Wa pa way kuan. Pero ko ba na ba sa Wa pa man na okay. Magkarang wa pa na puling. Kala din ugdo pa, ugdo wa pa na puling ni dad. Ugdo. Virgin pa lagi, karang virgin pa. At ano nung gibantak-bantakan eh. Yan naman to kay inamot dalan sa tuong repubkob nimo. Karang wa pa puling eh. Karang wa pa na puling. Yan bigla wa pa na puling kaya nang gabi ni ano, duha pa pa puling gani. Sige pang puling naman ni tanan. Tapos kilid gapon daghan lagi to unon. Tong giyagya na to. Wala. Ano to tabak-tabak na. Yor, pag tabak-tabak kayo, nasa pa na kasuhin na yor. Uy! Ang aking himaya na hugmo na gunog na hunlak sa imong pagbiya. Walay ko kaluy ako ang ibudiya. Kakuha na sa kukunod. Hala lami na ba kulor kay murag karot? Ay lami adto ba muti. Pila na ko kayo sa kapangubkob kay sige raglakaw. Malayong kabihasnan. Di ara do di ah. Buhay na mano di ah. Di ah. Di ara. Lapok-lapok ra ba di ay? Madto ka di ta kasaban na ning lapok-lapok man. Hala. Undag. Abe mo tayo ba mo kapagpuruan pa? Di, ning kon na to si unod. Ning duso. Ning duso. Nakakuha ka dito? Oo man. Pero para uton. Uy! Magukap na ha. Diha ka din naguto. Naamang ng duso, ang good sila. Diha diri unod. Hala pa yung mga ka. Mamo ka dito kuha na ho. Uy, na ba di mga kaluha? Luha ka buhok. Ano di alagi? Ano namin kay Mos na karot. Diday pa. Di ano pod? Hala oh. Hala. Hala, tulo! Ano unod? Duha pa rin duha na rin. Tulo! Tulo ka buok! Hala, dude! Lami away! Hala, tulog yun. Apa lagi kuno inya sa sali? Kita rin na naka-virgin. Ingan makag-virgin imo.
Hala, kami sila dali naka-virgin. Kaya na ah. Ulit, hindi mo. At ang hambukan, pero bunod pa na, sunod. A few moments later. Di. Di man ang hugasan ng kamuti. Ang harap magdangagan na. Daragahan ko ha, guys. Picture pa more. Taga-bukid rin makarelate. Dara. Kapag ang kuha, makabaon ko danis Manila, katawan doon sa airport, idag ko kamuti. Magway kamutis, Manila. Na, pero, dalar. 40 kilo, kila ra ka buok. Pero hari uro ko po. Daan pagajud. Maonig, unod sa kakugi. Kaya madagi mo. Kugihan, mangub ko bisag di ilang tanong. Kamao nangub ko bisag di. Gahay na rin. Ikaw rabahin. Bahala mo. Hindi mo nang kuha. Sa? Sakto day. Dari ka po dyan ko magbahin. Ikaw mo ra. Sakto day. Sa? Grabe. Ilak-ilak. Nagkasarin taon. Laki ba din mo? Hala. Hala, nanay na. Hugmo. Nagsinila sa mga hinahak. Gaya, bago na pod. Nahidid sa. Ano tigay puli-puli ito, tay? Sige, bagzo na. Ang guro po na sa kilo, 5. Ha. Obo, alam mo ka, atong timbangan, nagabot sa bayar, mo hibaw. Hala, manay lapok. Away mo madagi ko ano. Tama nag-ibig siya. Hilipisan. Utang yung kamuhi. Ano sa rin yung tiil? Hindi man na ipakita niya. Anga ka. Sige, wala. Nagkaroon yung tiil. A few moments later. Abot na may hapit. Kita na po na mas maringpi og utro. Lamig kamuti di ay. Pamin na sa ko nang be? Pamin ako. Pamin ako. Minuag na bitaw. Di, kay buling mga kamot, mga amin ko. Kati upaw bitaw ni nga channel atos Iza. Anja, asal man ka? Mau gani. Aramutan na po ko sa imong vlogger ha. Nga, di agina, gwapahan sa Puti. Nabutan mo sa puti. Puti ka sa edad. Mao na to. Laban na po ka vlogger na, emo na. Karon mag-usis ah. Sige. Sige na, sa minang. Sige. Bijaan ako sa mga kalata. Apang gi-entertain sa ng edad. Hoy mga kalata! Yay! Paano sa tiyaw ning sud?